Musulod ta diri sa atong breeding pen guys. Natay hinangkan na nasakit, oh. Ug naglumlum ni siya, iyang gibiyaan ng iyang itlog diri guys, kay nasakit lagi ang atong hinangkan. Human nato ni siya nga tambalan, ang akong gitambal ni ani Primoxil tablet. Nakahurot na siya og 3 ka tableta guys. Human nagkaluya gihapon siya kay butwa ko kay bawani dun sa iyang sakit. Human ato ni siyang gipainom na pud og Primoxil guys na powder. Ug nagluya na gid siya, ambot og mamatay ni siya guys. Human ang iyang lubot ni ani guys na kanbitaw nag-iti-iti bitaw guys. Di nin taon siya makabarog, oh. Na nagkaiti-iti. Kanang puti galing iyang iti guys na sa iyang lubot nagkakuan-kuan taon ng iyang lubot guys. Naluya na gyud ni siya, dili na mukaon. Pero miinom pa gabi inig Primoxil. Nagsugod ni siya guys mga 3 na kaadlaw ning labay, sukad na nasakit na siya. Human wala na siya mo loob sa iyang pugaran, gibiyaan na niya ang iyang itlog guys. Man mao na niyang resulta, nagkaluya na gyud siya. Mayon ta ni siya maulian guys. Ato lagi hapon nang ipakita sa inyo mga sunod adlaw guys. Kung naulian ba gyud ang atong hinangkan. Dahil na gyud nang ibati ni ani hinangkana. Guys, paglabay sa pila ka oras guys. So hapit na kamatayo ng atong manok guys. Guys. Matayo na siya. Wala mauli sa atong gitambal. Grabe na gyud ang iyang sakit. Basta ang iyang lubot basta na ay mga iti-iti na yana, matigbihan sila guys. Lisod na gayud mabuhi pa ang atong manok. Mamatay na gyud siya. Kay permi na miani na mga sakit na makasinati, mamatay gayud guys. Kamatayo na ang atong hinangkan. Sayang kayo. Nindot na ba ni siya madalag mga piso. Kamot intang siya guys. Sayang kayo hinangkan, no? Pagingani ng mga hinangkan guys na isakit, dili na mo ni siya paano ni guys. Sagdan lang namon na siya na mamatay. Man amo na lang dayon siyang ilubong. Dili nato na sila kaunon guys kay na may siya sakit. Bisag mobalhin sa ato no ng sakit sa atong mga buhing manok. Ato lang siyang pasagdan guys na mamatay. Hala? Wala na day guys. Namatay naman di ay. Wala na. Wala na guys. Namatay ra kayo siya. Kaluoy sa akong hinangkan guys. Namatay na dyan siya guys. Wala na.
Okay guys, maglubong na ta sa manok. Daan ako'y buho diri Huwag ato ni sodiya guys. Tapos ang mga itlog pod guys, ato na siyang ilubong pod. Sayang kaayo. Kaya bisag nato na siya mga bakterya. Muna ato na po siyang ilubong ug apil ang itlog. Na guys, ilubong na nato ang atong manok guys ug apil na ang itlog niya guys. Kay bisag na po na siya ay bakterya, dili nato makaon ang atong mga itlog ug manok. Okay, tabunan na nato guys. Oh guys, tanana, natabunan na nato guys. Wala na. Tabunan na nato. Human na guys og lubong. Mga puti-puti na pa guys. Ato ni siyang banlawan guys. O guys, magbanlaw na ta guys. Itong banlawan na siya. Ng banlawan. Mga ipit. Guys, natay tinunaw na mga sabon diri guys. Itong gipabuwa guys, kaya ito nang isabuag diri karon mamatay ni mga kagaw diri guys. Masiyang sabuag guys. Sabon. Guys, guys, sumanata sa atong paghinlo sa atong breeding pin. Humanatag lubong sa atong manok. God bless.